COMELEC Chairman George Garcia mibisita sa gipahigayung nga satellite registration sa COMELEC Lapu-Lapu City sa Barangay Bankal. Usang Lapu-Lapu City sa mga dakbayan nga nalakip sa Register Anywhere program sa COMELEC. Si Loan Merondina sa report. Kung nagtrabaho ka sa Lapu-Lapu City, apan mulupyo sa laing dakbayan o probinsya ug wala pa makaparehistro hangtod karon, ayaw kabalaka kay mamahimong sa COMELEC Lapu-Lapu ka moduso sa imong application aron mamahimong registered voter sa laing dapit diin ka gustong mobotar. Usa ang Lapu-Lapu City sa mga highly urbanized cities lukop nasod nga nalakip sa Register Anywhere program sa COMELEC. Busa atol sa gipahigayong satellite voters registration sa COMELEC sa Barangay Bankal karong adlaw, ubay-ubay ang mipahimos sa Register Anywhere program sa COMELEC. Sama sa bank employee nga si Ethel Montesclaros, kinsa taga Mandawi City apan sa Lapu-Lapu City na destino. Convenient gyud para sa nagtrabaho from Monday to Friday. Muna. Gikalipay usab kini ni Genesis Bagsikan nga taga Katipunan, Zamboanga del Norte apan nanrabaho sa Lapu-Lapu City isip usa ka gwardiya. Dog tabang kay di na mukas to mga dagog plate barko ron. Nanay dool kayo. Matod ni Attorney Anjanette Lamban, election officer sa COMELEC Lapu-Lapu City, nga padayon ang pagdagsa sa daghang mga nagparehistro. Halos matag adlaw mo-average sila og tag 400 nga mga magparehistro. Nindot kayo ang response sa mga tao, Ma'am Loan, kay nagparehistro na sila samtang layo pa ang deadline. So kahapon na tayo 497. Tulo na lang para ma-500. Kaganiha, gibisita ni COMELEC Chairman George Garcia ang satellite voters registration sa COMELEC Lapu-Lapu sa Bankal Gym. Gipasabot ni Garcia nga tubong sa Register Anywhere program sa COMELEC ang paghatag og kasayon sa mga trabahante nga maglisod pagparehistro. Moabot na sa 1.34 million ka mga botante ang nagparehistro diin 10,000 niini mga nakapahimos sa Register Anywhere program sa COMELEC sa tibuok nasod. Samtang gitataw ni Garcia nga kun ugaling matigayon na ang Juan Negros Island, dili maapektuhan ang listahan sa mga registered voters sa dapit. Kung sino yung mga registered voters noong originally ay kung ano-ano yung mga probinsya nila, magiging registered automatically po sila noong mismong Negros Island region. Yung Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.